Hi guys, good morning guys. Ang atong video karon kay magkuan ni magpugad ni sa kuan. Namiso na mga kuan mungaan ba. Na-address si kuan si Idol Lance so mao ni siya tigbuhi sa manok mao gini siya mo atiman sa mga kuan. Hinikta niya dre mga mungaan niya ba. Ndora. Namiso na yang kuan manok, kinakusgan nga manok niya ba. Namiso na. Ato-atoon guys o kuan pila ba ka buok yang kuan piso sa kuan mungaan. Sige guys. Ara siya guys. Oh, badong na siya sa kuan. Sa pugaran. Masig daghan ning bunhok ba mo. Katol gyud tong kuan na ni. Buga na ni. Ano ka piso ani? Pila ka buok? Ipon sa ito ni ang kabuok. Daghan na sa karton dayo daghan na. Sa karton. Sa karton dayo 1 2 murag mga 10 ang dining kabuok tingali o siyam. Yan ang haba oh. Ano yan, guys? Hybrid ka na guys, hybrid. Hybrid daw, hybrid. Ang lolo anak mga anak. Maginta maybe ka patay o kuan. Amigas. Bigas kayo yung sa pula. Laruan na dia kay bisig na kuan da, bilin da. Ay, kuan dali bilobok sa kubok. Ang babaon guys kay ang bungok na guys ba. Babok ang bilinan. Butan gani nga tawo kuan Butan mo lang. Mutan na labi na kuan. mga kuan niyo, mga hiniktan niyo. Kinsay gusto mo palit hiniktan da na. Kung gusto mo ba yung piso, na ko yung piso daghan no? Mga piso niyo. Oo. Piso na daghan no. Mga akong mungaan, di ko naman basta mungaan. Dili akong mungaan, di ka na kuan. Negros. Negros lagi ka ni mga an. Oh, hayag na mo. Mao nang kuan, mo buak og kaang. Oh, ani ay dili mo ka ang buwak anay god kato mo gong lubi nga binantan. Grabe ka. Gahi gani mo ka de. Ay ini mo. Daghan piso. Pero nga na kay Oh, napaisa ko diri, napaisa na ko diri nga. man, asa man. Oh, napay ko na ko diri. Oh. Kini oh. Unsay klase yan ang mga piso? Ani hats ni. Hats? Oh, hats kay ni. Di pa Init. ko di pa ka kontra ni, grabe ka init na ni mo away. No? Init hats de Oh, hats. hats kay ni. Ah, Oh, hats kay ni mga biso. Dali na pa. Oh. next daw, next. Unsay kuan da? Tagahanag piso ni mo ma. Ni abuhon ako ni abuhon. Mo ni pinagakuan pod. Wala na gisipon. Wala kay pinapagahin ako nga kuan. Nga manok kano. Gahi de. Oh, gahi kay na, gahi kay Gisipon, gisipon lagi. Gaingon gahi. Gahi kay ba. Ani man ang mga nga kuan. Ini mo ni kung mga Unsa man nga mga an? di ka ni kuan. Di ka ni Afrika? Ito man lagi kayo. ha? Oh, Africa ni gikan. Oh. Itong kay kuan mo? Narawang na oh. Apay style nga ibiro na. Mo ibiro ng mga manok ano yung pinakakuan. Tanong piso dito. Kita ka sa piso dito. Tanaw piso be. Oh, tanong piso dito. Oh. Lah. Piso na. Oh. Okay gyud dayo. Ang kuan ni papa ni nga Pila man ka kuan? gibelo ano tulok ka baboy. Oh. Tulok baboy gibaylo na papa na. Amo lang gibayloan. Mo apa ko diri isa. Sabi ka power og mga manok eh. Oh. Oh. Ini oh. Okay, ano gikan ni kuan? Nagikan. Kapatagan ni gikan. Kapatagan rin na lanaw rin. Lanaw ra ni pero dahil gipong ay. Ah, Kung iso yung gagaw do ba? kinsa tong malit og kuan piso nara dire sa kuan tinago. Oo. Ako Yung niktan, atagi. ako maniktan oh. Niktan, ako niktan raw. Manitan oh, niyo. Mani hinikta niyo.
Talisay. Oh, mapatay ni kuan. Oh. Sabi ni mga away ay. Ano pa abon dito oh. Atong dito mga kuan, basilan. Ako na yung basila. Basila lang yung basila ni. Oh, ito yung basila. Oh, ano na? Subain naman yung basila no, dakok ini. Ang basila no niya. Maan. Oh. Dakok ini. Oh. Mag Oh. isog yun na ba? Mao ni kung mao ni basila ng mga pangwa. Ang papa ni ka 15 ka daog sa pataya. Ang papa ni. Pinsil eh. Oh, 15. Di ba ito sabas din nga ano? Ano pa na? Basila na ko na. Akong ko ano? Lain dia, lain. Oh. Itong mga, mga mga bayong nimo dia. abon. Oh. Ni oh. Oh. Kani ang papa ni ka pito ka daog. Paano naunong na lang dito balik na siya. Siguro labaw pas pito ang wala ni grabe maaway ni. Kusog ana. Wow, tawa ng lubi nga yung ano, di kapakaparan ng lubi. Nga kapakaparan ng lubi ni tapok tanan. Grabe power. Power kay manok. Gihangir na lang yung pako. Basig kusog na mdagan ba? Ingon ka kusog. Ini ang ano ni, papa ni kato na no. Nabalda lang papa ni, punta sa kon ba. Training ba. Oh. Sa klase ng manok. Ano latom? Latom na eh. Kuan, latom nga. Kuan, murag gahi ng latom eh. Oh, napay ito ka murag ganito niya diri sa kuan oh. No, may pagka murag balaw-balaw ba. So ang iso na yun na nakabihag ng iso na doon. Dala sa kuan ba, mabi. Oh, kung aging bulan gidala dito, bisag dayon. Bata pa eh, wala pa alam ng bulan. Alam ng bulan niya. Daghana dig hinikta niya guys ba. Maura to guys, yang kuan guys, yang mga farm diri. Oh, wala po kay. Dapat po daghan ayo. Wala pa ko itulo, may kulungan na itulo. Daghan yung mga kulungan guys oh, pero ang uban way sulod. Ang iban nga, ako na pa itulugan ang iban. Sige guys, maura to tong video karon guys.